Hey, hey, hey! This is Boy Maccoy! So, mga kamakkoy, nami games, question and answer, no? With Boy Bugwak and Boy Aslom. So, mao ni si Boy Bugwak! Wah! Mao ni si Boy Aslom! So, mao ni among question and answer, no? So, atong unahon si Boy Bugwak. What is the cause of COVID-19? COVID-19 is numbers punctual the social face mask or use the facial face mask and use the proper and other country. Thank you. Okay, so question number 2 ni Boy Aslom. What is the cause of COVID-19? COVID-19 dito ko sa parking sa kuan. Di ba sulong kuan ba way mas Good. that's it. Wala na. So, atong i-judge pinaagi sa pagpakpak, no? So, kinsay nga pinakanindot nga answer. Atong pakpakan si Boy Aslom. No, so atong pakpakan si Boy Bugwak. Oh, so klaro na kay guys ang nakadaog si Boy Bugwak. Congratulations. Ari na po ta sa ikaduhang question, no? So atong question sa ikaduhang question, no? Ang mo answer si Boy Bugwak, no? What is your motto? Good afternoon, everyone. A motto in life is public is public is poverty in the is a family is home. The COVID-19 is the religion in house and sleep and reading and panics and family is broken. I thank you. So, Moto mamata sa moto mukaon sa kuan sa puto pito-pito walo-walo. atong i-announce kung kinsay makadaog, no? At pinaagi sa pagpakpak. Boy Aslom and Boy Bugwak. So, klaro na kay mga kamakkoy ang nakadaog yapon si Boy Bugwak. Grabe, congratulations. Thank you. Unsa ka istorya nimo sa SORP? Serve is very clean and wash your best the policy. Serve is the white and 100% and 10% to all and white. Thank you. So, ari na sad ta sa ikatulong pangutana. Okay, so ato pangutanon si Boy Bugwak. Who is Jose Rizal? Jose Rizal is Dr. Jose Rizal is national heroes in the calendar in 2023 in calendar. Jose Rizal is national heroes. Dr. Jose Rizal and fighting the heroes. And Thank you. congratulations. So, atong question si Boy Aslom. Who is Jose Rizal? Doktor si Rizal na apil sa pulis sa COVID. Unsa? Apil sa bagyong utit Si lulis si Dr. Rizal. Okay, that's all. Thank you. No, so the same gihapon mga kamakkoy, no, ang kinsang mananaog sa atong ikatulong nga question and answer, no. Ato ang ipa-cheer sa ato ang mga audience, no. Kinsay mo pakpak ni Boy Aslom. Kinsay mo pakpak ni Boy Bugwak.
So, mga kamakoy, klaro kayong daog na pod si Boy Bugwak. Congratulations! Unsay kastorya nimo sa Lion Tiger Katol? Lion tiger katol is the lion tiger katol as a mosquito killer. And tonight, use the lion katol. Thank you. So, nindot kay tubag si Boy Bugwak. So, pila na imong nadaog, boy? 300 pesos Gikan ni. ni kuan Boy Maccoy. So, atong question and answer, no? Ikaapat, no? So, atong unahon pangutana si Boy Bugwak. Ikaapat ni nga question ha. Atong unahan si Boy Bugwak. What is your talent? Talent is kuan balak. Balak? Oh, What is your balak? kanang kuan balak kanang kuan babaeng uwagan. Oh, okay, sige. May gabi ko yung tanan. Ano yung pakita kong talento. Pinuhod ako sa bay, mga bit, uwagan, karagan, kundatan. Paitan ni pagnabuhi ang mga tambay uglain. Gusto magdagol sa butangay, magsasag sawag bana. O ginaon sa kaning baro, idungkap sa mahugaw. Dugo ba na banaw, yuta sa Mindanao. Kalan. And I? Thank you. So, mao to ang question ni Boy Bugwak, no? So, arita ni, mao to ang answer ni Boy Bugwak. Arita ni Boy Aslom, no? So, what is your talent? May talent sa sayaw sa ako. Okay. Tanaw na to ang sayaw ni Boy Aslom. So, mao to ang talent. Unsa man siya talent mo, boy, atong kay para mahabol pa. Akong talent kuan, basketball. Kamaw sa mo sayaw. Oh, Sige ato tanawon mga audience, no? Ge, dira lang sayaw barog ge. Unsay sayaw nimo? kanang jumbo hotdog. Ge. Ge. So, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Talented kayo mga kamakoy, no? Si Boy Aslom, si Boy Bugwak. And, so, ato na sang pangutanon to mga audience kung kinsa ang ilang pinakaganan sa ilang mga tubag, no? So, ato i-call si Boy Aslom. No, so Boy Bugwak. Sus, lupig giga Boy Aslom, siya kung saon pa. Pag-practice sa may Boy Aslom. So, ang nakadaog na sad si Boy Bugwak, no? So, ansa may istorya nimo sa Jollibee? Jollibee is the very sweetest and delicious and Jollibee, the best. The store, as keeping a store is the best, the policy of the store. You can buy the Jollibee, and I thank you. So, nindot kayong tabag ni Boy Aslom, no? Hilaw pa ko ng Jollibee. No, so, arita sa ikalimang pangutana. Pak, no? Ha? Sa ato ang question, ikalimang question, no? Unsay ika-istorya nimo sa ato ang lungsod sa Cordoba? Good afternoon. Lungsod sa Cordoba, as the practice of social distancing and spontaneous the structure the best the policy occupancy to our the poverty to our national youth and women resources, and I thank you. Grabe, uy. No? Unsay ka-istorya nimo sa Cordoba? Gusto ko kudubag indot sa lungsod Nya, sa dan sa Dan. After, akting sa motor. so, okay, no? So, mao tong answer ni Boy Aslom, no? So, ato na sang i-grade, kinsay na kadaog, no? So, atong i-call ilang name, Boy Aslom. Boy Bugwak.
No, so daog na sad si Boy Bugwak. Grabe Boy Bugwak oy, may kay motubag. No, so ikaw na say daog sir, unsa may kaistorya nimo sa ato ang kanang naghatag sa atong price ang RE Cakes and Goods. Thank you. Kanang ang kanang RE Cakes and Goods kanang mamaligya na sila og sapatos. Unsa may kaistorya nimo si nihatag ani nga price? Thank you and good luck and that's all. Oh boy, Bugwak, unsa may kaistorya nimo no naghatag ani ang tag-iya sa RE Cakes and Goods. Ato mo palit sa RX sa mga sapatos kay daghan silang mga baligya kanang barato ra kay sanan. And Thank you. patas ipa. Kanang barato ra kay sanan. Yan, nindot og quality. Nindot kay quality, the best number one. Oh nya. The best number one. Gid kaayo ka. Ato mo palit kay kung asa mo agi, pangita alam mo ka asa mo agi padung kay anhi naman diri sa kuan. Ato mo sa RX case, ato mo sa RE Cakes. RX Cakes. Oh, okay. RX case. Ato mo palit sapatos sa RX case. Oh. Sa kang ato mo palit sa RX case kang ato mo kay niyo ang sapatos nila kay kang Coco Martin man. That's all. That's all, thank you. So, daray mo premium boy. Iyang i-challenge ko no si Boy Bugwak pinaagi sa ilang sayaw kung kinsa pinakamain lang mo sayaw no kay para makabawas ko no si Boy Aslom no. So willing ka boy nga gi-challenge ka ni Boy Aslom nga mo sayaw ko no mo diri do ha. Sige, giato tanawon ha. Mano arriba, cintura sola, dame la vuelta y sacude duro, no te quita ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza y sacude duro, para sacarme la locura, morena pégame un lado y que pica pegado, quiero So ato palakpakan ato ang mga contestant. No, so thank you for watching mga Maccoy. Goodbye.